The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 20:31 or 30 to 31, and truly Jesus did many other signs in the presence of his disciples, which are not written in this book. But these are written that you may believe that Jesus is the Christ, the Son of God, and that believing you may have life in his name. Psalm 51:12 to 13. Restore to me the joy of your salvation, and uphold me with your generous spirit. Then I will teach transgressors your ways, and sinners shall be converted to you. Isaiah 40:3 to 5. The voice of one crying in the wilderness, prepare the way of the Lord, make straight in the desert a highway for our God. Every valley shall be exalted, and every mountain and hill shall be made low. The crooked places shall be made straight, and the rough places smooth. The glory of the Lord shall be revealed, and all flesh shall see it together, for the mouth of the Lord has spoken. John 21:24 to 25. This is the disciple who testifies of these things and wrote these things, and we know that this or his testimony is true. And there are also many other things that Jesus did, which, if they were written one by one, I suppose that even the world itself could not contain the books that would be written. Amen. 1 Thessalonians 5:14. Now we exhort you, brethren, warn those who are unruly, comfort the faint-hearted, uphold the weak, be patient with all. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag kung nanapa pa kita mga sala. We go right away to the principle of 1 John 1:9. Aron kita maka-rebound, kasugid sa tanan itong mga salang nabuhat, nining adlaw. Og alang kanimo higala, gamita ka ng imong free will, imong kabuton, sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Kristo, ingon nga Dios ug manluluwas. Acts 16:31 nakanayon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami kanimo, ninilayan sa mga higayon, sa among pagpadayon, sa pagtuon sa among pulong. Bani kami karon pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo kinintanan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome sa atong pagpadayon sa pagtuon sa
atong tun-anan nga giuluhan og rebound and keep moving. Okay. Ato karong isgutan ang pagkakarnal, unod nun. Now, ang pagkakarnal, nakapahikugang manimo? Okay. Ato ning isgutan ang 1 Corinto 3, 1 nga to sa 3, nagapanghimatuod sa pagkaanaan, ini pagkaunod nun, nga mahimong masinatis mga magtotoo. Okay? This can be experienced by believers. Hinumdumi nga ang kinanindutang nga tao din sa kalibutan mga Kristohanon. Apan naa sa mga Kristohanon nga salawayon. Now nga nung naingon man niini kini. Ang pagkaunod nun, carnality, mao ang suliran. Kung ang usa ka Kristohanon nagmakanunayon sa iyang pagpadumala sa Espiritu Santo og nagatubo ngadto sa espirituhanong pagkahamtong, siya magapadayag sa bunga sa Espiritu. Now, diha sa Galacia 5:22 ngadto sa 23, nagkanayon ang pulong sa Dios. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamaminatudon, murag mabali na itong dila ni, pagkamaminatudon, pagkamapausanon, o pagkamapaninguhaon sa kaugalingon, mapugnanon sa kaugalingon. Kini mga butang nga wala may supak sa bisan unsang balaod. Now, sa laing bahin, ang Kristohanon na nagaanad sa pagpabilin, ubos, pagduma kaniya sa iyang kinahimong makasasala, diha sa iyang pagkaunod nun, in his carnality, nagabuhat og magunubon nga mga sala sa una-una, sa dila og sa mga salas nga buhat. Kung ikaw dili makadawat nga sa pagkatinuod ana kining ginganlag pagkaunod nun, carnality, nga mabuhat bisas mga Kristohanon, di gyud ka makasabot sa kamahinungdanon sa pagsugid sa sala. Naisama ra gyud ka niadtong mga magtutuo nga mga taga Corinto kinsa wa gyud mosibog sunahan bahin sa ilang espiritualong pag-uswag. Wa man gitubo. Diyan sa 1 Corinto 3:1, mga igsoon, dili ako makasulti kaninyo sama sa akong pagpakigsulti sa mga taong espirituhanon kadtong napunan sa Espiritu Santo. Kinahanglan nga makisulti ako kaninyo ingon nga mga kalibutanon, unod nun, og mga masusupa, nipyos sa Grigong pulong, sa Kristohanong pagtuo. Kining maong mga taga-Korinto, mga magtutuo ni sila. Ang mga igsuon din is mayong sa nasoy nga bersikulo, naghisgot ni bisan kinsang mulawat ni Kristo ingon nga manluluwas ug kinsa na tao na ngadto sa panimalay sa Dios. Juan 1:12. Bisan tuod ug gibadlong kini sila ni Pablo tungod sa ilang pagkaunod nun, iyang gipadayag ang ilang kahimtang diha ni Kristo. Sanglit di man espirituhanon kining maong mga magtutuo. Si Pablo wa makaakos pagpakigsulti o pagtudlo kanila. Kay kung napunan pa kini sila sa Espiritu Santo, magkakaton o magkatubo unta kini sila sa pagtulunan nga gitudlo ni Pablo. Apan subo naon-naon, di man kadto sila espirituhanon.
Busawag yun kadto sila makauswag sobra sa mga sinugdan ng pagtulunan nga ila na untang nakatunan. Mga tao nga kalibutan nun, kadto sila unod nun o karnal. Karnal kadto sila nga mga Kristiyanon nga nahigawas sa ilang pagkigambitay sa Dios. O gana sila sa pagka limaw nga espirituhanong kinabuhi. Now, bisan kung kini sila mga taga-Korinto luwas, ana sila sa pagkaunod nun, karnal, o nagahatag og dakong kadaot sa simbahan. Kung ugaling na matikdan mo ang usa ka unod nun, karnal nga magtutuo o mangutana ka pa sa pag-ingon og Kristohanon bagyod kadto siya. Nan, ang gibasihan nimo sa iyong paghukom mao ang salingkapaw nga imo nakita sa gawas, di ba? Diha sa 1 Samuel 16 versikulo 7. Ang akong Dios paghukom dili samas paghukom sa tao, kay ang tan-awon sa tao mao ang palagway, apan ang tan-awon sa Dios mao ang kasing-kasing. Now, ang batasan sa tao nga makita sa gawas dili mao ang isyu sa kaluwasan, dili. Ang bugtong isyu sa kaluwasan, paminaw, ang bugtong isyu sa kaluwasan mao ang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Episo 2:8-9. Hinoon sa imong pagkabot na unya sa pagkahamtong, imong masayran nga di ay ang balaang kasulatan nagapatin-aw sa kalainan tali sa pagkaunod nun, pagkakarnal o pagkaspirituanon, spirituality. Kadto si Pablo sa pagkatinuod, misukmat sa mga taga-Korinto. Pinagis pagtawag nilang mga bata, nipios. Ang Grigong kangalan or noun nga nipios, wa kini dinhi magahisgot og usa ka bag-ong gianak, kundi gigamit kini agi og pagpakita nga nakaminos ug ilhanan kadto sa pagyubit ngadto sa burong ug wa mabansay nga magtutuo. Gipahinumduman sila ni Pablo nga burong kadto sila bahin sa Kristohanong pagkinabuhi. Sanglit ang ilang ilang pagtubo, gisumpo man gubikan sa ilang pagkaunod nun, pagkakarnal. Ang pagsugid sa sala, rebound, nga itong gitunan karon, mao'y unang pagtulunan nga kinahanglang makatunan sa usa ka bag-ong magtutuo. Aron, makasibog siya ngadto sa unahan sa iyang espirituanong pagkinabuhi. Sa di madugay ra ba human maluwas, not long after nga siya naluwas, di ba niya, ang usa ka bag-ong magtutuo, mao man niya itong gisgutan, magkasa ug mawagtang ang iyang pagkikibitay sa Dios. Gawas kon mabakwi dayon niya ang pagkapuno sa Espiritu Santo kaniya, di gyud kini siya makasibog matusunahan sa iyang kinabuhing Kristohanon. Dili niya makatunan ni magamit ang doktrina sa iyang kinabuhi. Mao katoy kahimtang dito sa Korinto. 1 Korinto 3:2. Kaniadto gibuhi ko kamo gatas sinugdanang mga doktrina ning butasabot ug dili sa gahi nga pagkaon, mga uswag na nga doktrina, kay dili pa man kamo andam niini. Ug bisan gani karon di pa man kamo andam sa gahi nga pagkaon. Now, sama ni Pablo
Ang katungdanan sa pastor magtutudlo, mao ang pagsangkap sa espiritualong pagkaon. Apan ang mahatag ra ni Pablo ngadto kanila, mao ang gatas. Ang sinugdanang doktrina inay ang magahi nga pagkaon sa uswag ng doktrina. Ang ilang pagkaunod nun, pagkakarnal, mo'y nahipaluya, mo'y nakapaluya sa ilang pagkatuon, ingon man sa ilang paggamit, bisan pa sa mga sugdanan pag-ayong kamatuoran sa pulo sa Dios. Now, mangutan na ko nimo, hingpit ba ang imong listahan? Okay. 1 Corinto 3:3. Kay nagkinabuhi man gihapon kamo ingon nga mga taong kalibutanon, unod nun. Kay dili ba ang inyong kasina o panagbingkil nagpailaman nga kalibutanon gihapon kamo? Nag-awat kamo sa mga di magtutuo o nagsubay nining dalana. Ando na yung mga Kristohanon nga nagpakasayon sa pagdupot niya itong pipila ka mga sa nga makita. Ugwa lang nila panumbalinga ang dili maihap nga mga sa hunahuna ug mga sala sa dila. Sa lingkapaw ug dili kumplito ang ilang listahan sa mga sa. Bisag unsang matang sa mao'y makapalagpot sa magtutugikan sa lingin sa ubos. Ang sala ug ang tanang sala musangpot sa pagkaunod nun, karnal. Ang pagkaunod nun sa mga magtutuo nga taga Korinto, nagasugod sa ilang pagbaton og sala sa hunahuna, nga mao ang sala sa kasina. Ang mayubiton, naghinubrang kasina nila nga mga magtutuo, nanganak sa sala sa panagsungi. Kining maong panagbingkil, usa kini ka naghinubra nga ambisyon o panag-indig dinasig sa wa masugid nga sala sa kasina. Now, panalitan, nayo sa katao nga magtinguha nga siya mauyunan o pagailhon sud sa kadukal nga simbahan. Sa higayon nga makadungog siya nga gidayeg ang uban, mugimok gilayon diha kaniya ang mga sa una-una nga mao ang kasina o pagpakig unsa indig aron sa pagtagbaw sa iyang kaibog nga mauyunan pud siya. Kinahanglan nga balihon niya ang pagtagad ngadto kaniya, inubanan og masilagon nga pagpasabot-sabot, iya nakarong dauton ang kinaiya sa iyang kaparang. Apan ang iyang kaparang musumbalik. Ang maong hitabo mag-anam og kangilad samtang mga hug ang duha sa pagpagasa sa sala sa dila, pagdaot og dungog ug paglibak ng batok sa usa-usa. Now, gawas kon sumpuon kini pinaagi o pagsugid o pagtubo ng espirituhanon, ang panagbikil mahimog yung mao'y makasiak sa simbahan. Ang pagkinabuhi ingon nga mga taong kalibutanon nagahisgot sa pagdasig sa mga di magtutuo. Ang mga magtutuo nga unod nun, karnal, lisod ilhon nga mga magtutuo, itandi sa mga di magtutuo. Sanglit silang duha, gidumala man pulo sa ilang mga kinayang magkasasala. Kasabot ka ba? Magapadayon ang mga unod ng Kristohanon sa pagkaus-os, okay? Tungod kay napakyas man sila sa pagsugid sa ilang mga sala. Ang mga magtutuo makahimo sa pagpakasala
ug mahimo gani kini sila nga pag magpabilin nga unod nun sud sa way piho nga gidugayon. Hinoon, wa gyoy katarungan si bisag kinsang Kristohanon nga magpabilin sa kahimtang sa pagkaunod nun, pagkakarnal. Mao kini hinungdan nga kinahanglan gayon nato ang pagsabot bahin sa pagsugid sa sala sa dili pa kita makapalahutay sa atong pagkaespirituhanon. Walay bisag kinsa nga magtotoo ang mahimong espirituhanon gawas kung sila musugid sa sala. Mahimong usa ikaw ka makaluluoy o talamayon nga makasasala. Apan mahimo nimo sa pagbalik sa pagkatulid, gumikan sa pagsangkap sa grasya sa Dios nga maong pagsugid o pagpauntol balik sa sud sa ubos nga lingin sa pagkigambitahin nimo sa Dios. Ang Dios mo pasaylo bisan pa niadtong kinamaldituhan nga makasasala. Kung makabuhat kag usa ka labihan sa pagkangilad nga sala nga tingali magkapahikurat kini kanimo, hinumdumi kini. Kung buhi ka pa karon, naapay tuyo ang Dios sa imong kinabuhi. Gusto? Now, dinhiyo na kita kutob karong adlaw. Atong hisgutan ugma ang bahin sa ang listahan sa Dios bahin sa mga sala. Okay? Magampo ta. Balaan na mo nga Dios. Salamat sa imong pag-uban kanamo, sa among pagtuon, sa imong mga pulong ng adlaw. Pinagis pagtudlo kanamo sa Balang Espiritu Santo. Kami makasabot, mapatinawan sa imong mga tugon, imong mga pasidaan, pahimangno, tuyo, plano sa among kinabuhi. Salamat sa imong grasya nga mong ipaimuslan. Bani kami karon sa among pagbuwag-buwag, hindi kay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma, aron kami makapadayon din ang among spiritual momentum. Salamat ni among Bible study through the YouTube, kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.